Kung naaman gani kay nakita sa Sibonga o sa Argao, dili gyud nimo angay kalimtan ang balaanong mugna nga anaa sa Dalaget. Kini ang simbahan sa San Guillermo de Aquitania diri sa Dalaget, mawang Parish Church sa lungsod mismo sa Dalaget. Usa kini ka kandidato isip National Cultural Treasure, ang next batch after sa primerong 26. Bulhoon pa lamang ang National Cultural Treasure sa Cebu. Apan kini nga simbahan kandidato ni para sa sunod nga batch nga ideklara nga National Cultural Treasure. Nganong kandidato man kini? Tungod kay sa sulod ni ini makita ang importante kayo nga mga bahandi sa simbahan. Mao ang ceiling paintings ni Canuto Avila o ang retablo nila nga halos wala pa gyud mahilabti. Lakip na kining iyang fasad sa simbahan nga makita nimo gitukod kini ilawom sa patronato o suporta sa hari sa Espanya tungod kay makita nimo ibabaw gayud sa iyang fasad mao ang seal sa hari sa Espanya. Nagpasabot nga kini nga simbahan gitukod apil ang suporta gikan sa hari sa Espanya. Atong sudlon kini nga simbahan og tan-awon nato ang iyang ceiling paintings og ang retablo karon. Makita nato nga lahi ang mga gigamit nga colors ni Canuto Avila sa iyang mga paintings. Apan manindot gyapon kaayo sa ato nang giingon ganiha, medyo magkompetensya ay ni sila ni Raimundo Francia. Ang mga dibuho umugna dinhi sa Dalaget, dili lamang kang Canuto Avila kundi sa iya usang mga anak. Mao na nga ang marka diha sa dibuho sa tumoy dapit sa choir loft gibutangan og Canuto Avila iihos 1935. So dunay exact date sa pagpaint ni ani. Kining mga ceiling paintings nga naa dinhi, taman ra siya dapit before sa altar kay adtong 1984 bagyong Nitang murag nalangkat ang atop sa atubangan diri sa altar og nagtulo og ayo ang ulan sa kisame. Mao na nga na erase in town ang mga dibuho ni Canuto Avila og iyang mga anak. Apan ang bilin diri maayo gyapon kaayo makita, although dili na maayo kaayong pagka-preservar kay kusog man gud ang tulo usahay mo na nga dunay movement karon dinhi sa simbahan mismo gipangulo sa ni Monsignor Phil og sa Parish Pastoral Council nga mag-celebrate sila 300th anniversary nga hinay-hinay nga ma-restore kining centuries old nga simbahan sa Dalaget. Ang paintings mo ipinakalisod kayo i-restore mo nang dunay assistance sa National Historical Institute ang plano sa pag-restore o pagpaayo sa mga ubang lugar sa painting sa kisame nganing fade na ang mga paint or nawala na kay maigo sa tulo sa ulan or sa mga ihi sa mga kwaknit nga mo penetrate sa kahoy. Mag-celebrate na ang simbahan sa Dalaget sa 300th anniversary niini. Maayo kaayo ang pagkapreserbar sa iyang retablo. Nindot kaayo, baroque, rococo ang embellishments pareho gihapon sa Argao og sa Bulhoon. Apan ang diferensya niini, gamay lang ang mga nitso sa mga imahen. Apan ang kalidad sa pag-design og mugna niini walay kalainan sa duha ka mga retablo. Ang diferensya lang sa Argao kay nakuluran man og gold. Maura na diferensya. Apan kining tulo, nindot kanda kaayo kung imong itandi kay pare-pareho halos ug maayo kaayo ang level of preservation. Makita nato sa kilid sa retablo dunay duha ka murag balkonahing gagmay. Mao kini ang unique feature sa simbahan sa Dalaget. Doon na siya tribuna dapit sa altar nga wa gyud na makit-i sa ubang mga simbahan kundi dinhi lang sa Dalaget. Wala pa man ma-explain kaayo kung unsay gamit sa tribuna dinhi ni ining
atubangan sa simbahan. Apan sigurado kita nga atong panahon sa mga paring Agustino, doon na ginay function kanang duha ka tribuna. Isip mo, ambo makaha ang choir or ang pari before sa sugod sa misa. Ang altar frontal sa Dalaget, silver kana ug naa na haluyo anang mga lingkuranan karon. Maayo gihapon kay nang pagka-preserbar. Whereas ang mga santos ang mga imahen sa Bolhoon gibalhin na sa ilang museum, naa lang gihapon ang mga antigo o karaan nga mga imahen sa Dalaget. Estofado gihapon ang teknik sa pag-design o pag-produce sa colors niining mga imahen. Bugat kayo kini o klaro kayong gama kini sa dagkong mga kahoy gikan pa sa Espanya. Siguro sulod sa 350 years or 350 years ago or maybe 200 years ago kining mga imahen nga ania sa iyang retablo. Mao kining retablo kanang iyang tribuna, ang design niya, ang maayong pagpreserbar sa iyang mga side altars, ceiling paintings ni Canuto Avila. Ang iyang fasad, mao kini ang makapakandidato sa simbahan sa Dalaget, isip sunod nga National Cultural Treasure dinhi sa Subo, sunod sa Bolhoon. Tuod man ni adtong buwan sa Nobyembre 2010, gisugdan nila og trabaho ang pag-restore sa ceiling paintings nga nawala. Karon mao na siya ang resulta. Tali sa advice sa National Historical Commission, ang kanhiay National Historical Institute, natapos na nila ang part sa ceiling painting. Ang tunga na lang nga medalyon ang wala pa, kay naabtan gyud siya sa 300th anniversary celebrations 2011.